Maayong gabi, maayong adlaw mga higala. Ano na sabi niyo ubos nga sulgoon sa kahanginan. Tawag lang og GJ. Sa dili pa ko sugdan ang pagbasa sa maong sugilanon. Amang mustaw sa ako kaninyo ug okay ra ba niyo ang gibati karon og pahimutan lang mo diyan sa pagkakaron kay aron makadung mo sa atong pagkabasahon nga sugilanon sa atong usa ka igsoon. Kini di ay ang ato ang basahon kining ato ning seryosohon. No, ato ang seryosohon sa pagbasa. Comment raman yun ang iya pero apan ato ni tagahag pagtagad. Nga ang iyang kasinatian sa kinabuhi sa ka-OFW ang iyang asawa. Walo na sayod mo na. OFW ang asawa 7 ka tuig na dinhi sa laing nasod. Gani abi na ko komedya ra pero komedya ra man gyud ni ang iya pero akong tagaan og pagtagad mga higala. 7 ka tuig nga diin ang iyang asawa mi abroad. Kung 7 ka tuig na medyo dugay-dugay na gyud. Lisod kayo kung wala kay katapad in katulog magabi. Iniginhawa ni mula po sa bungbong ni ginanhawa kay tungod walay makadapion ni ini. Apan tuod ni bisan pa man ni ini mga higala. Wala siya nagpabaya siyang kaugalingon. Wa siya nagsalig siyang kaugalingon. Nga isip na si asawa sa abroad. Naning kamot siya sa iyahang kaugalingon sa Pilipinas. Gani ato makita sa iyahang mga vlog kung unsa siya kadasig, kung unsa siya ka grabe nga mo trabaho. Gani mga higala, kung makita ninyo ang iyang vlog, makaingon ka, swerte ang iyang asawa. Dili tanang asawa o bana ang samay niini. Kadalasan o kasagara. Kung ang asawa manarbaho, kung ang bana manarbaho, ang nabilin sa Pilipinas magpabaya. Pero kini siya, wag gini siya nagpabaya siya kaugalingon, kundi na ning kamot po sa iya para pagtabang sa iyang asawa. Ba't ba niya, Brad, ikaw na dugtong sa maong sultig sugilanon nako? Kung unsay tawag sa sakit ini, nga kung mangihi sa punuan sa lubiar sa ang tiil, ang tawag ni anak, Brad, mga higala, sakit sa ero. O kaya mga higala, murag dili ni seryoso atong mga isgutan karon, mura siya o katawanan, pero masakit gina sa ero, Brad. O ginaot ko sunod mga higala, kung naado na may magpadala gyapon, kung gusto magpabasa sa iyang kasinatian sa kinabuhi, andam ko mabasa bisan pa man og komedya og seryoso na ini. Kada lang ako ikasulti mga higala og maayong gabi kaniyong tanan.